Kano sa ama nakakat-on si Daniel sa pagsalig sa Ginoo? Wala siya makakat-on diha sa mga langob sa mga leon, apan nakat-on siya diha sa iyahang pag-ampo sa Ginoo. Ang iyang pagtuo wala malig-on diha sa mga gubat, apan nalig-on diha sa iyahang kanunay nga pagluhod sa Ginoo. Si Daniel kanunay nga nangita sa kasing-kasing sa Ginoo, katulo sa isa ka adlaw, adlaw-adlaw, ug sa tanang panahon, wala jud siya hunong nga nangita sa kasing-kasing sa Ginoo. Nganuman nga kita dili man mapinadayonon sa atong pagpakigrelasyon diha sa Ginoo. Si Daniel mapinadayonon diha sa mga pag-ampo, apan kita dili gayud mapinadayonon ug dili gayud kalahutay diha sa mga pag-ampo. Pagka dili mapinadayonon, dili makapahimo kanato nga lahi ngadto sa uban, apan ang atong pagka mapinadayonon diha sa pag-ampo mo'y makapahimo kanato nga lahi ngadto sa uban.